camera, action! Isang kamot tulis eh. Isang kamot. Kuha ang kwarta, kuha. Dali, Isang kamot. Kuha ba, dugaya, oy. Isang kamot. Kuha ang kwarta, dali. Isang kamot. So, ang atong senaryo karon kay tulis-tulis. Ang kamon duha kay tulisan mo. Ikaw Choy og Tinoy, kamon duha ara mo sa luyo sa manggahan. Manulis mo kay ang kanay si Diso, maagi siya mo inyong tulison. Sabot mo wa. Sabot. Okay. Sabot. Okay. Di sugod ta. Sugod ta. Di dire. Kamon duha ara mo. Ikaw ato ka. Oh, ato ka dong. sige. Ge. Bye-bye. Sugod ta. Ge, ingon na og lights, camera, action ha. Play na ha. Lights, camera, action. Cut! Asa man dining manulisay, naabot na malang ilahan tulisonon, wa pa manggihapon sila ng gawas? Hoy! Nganong wa mo ng gawas, naabot na lang inyong tulisonon. Wa gapon mo ng gawas. Siyam dyan nalinga sa mangga. Nagkano ka ng iyong dahil lubi? Lubi. Iya, punyo ko, balik. Dali. Ikaw ang git. Ge. Take to na niya. Ge. Lights, camera, action. Hoy, tulis na. Tulis. Cut! Ano direk? Nabali na na yung magpusay. Ay, sorry direk. Nakaamo, sabi mo eh. Balik, take 3. Balik. Isang kamot tulis eh. Isang kamot. Kuha ang kwarta, kuha. Dali. Isang kamot. Kuha ba, dugaya, oy. Isang kamot. Kuha ang kwarta, dali. Isang kamot. Kuha ang kwarta, padali, uy. Isang kamot. Kuha ang kwarta, dali. Cut! Ano man direk? Ano man, Direk? Anong kadugay ba niyo makatag kwarta sila, ha? Ang tanawa ko ng sistema ko, Direk ko. Ana.